Mayong adlaw, ikumpirma sa National Bureau of Investigation, Regional Office 11, nga ana sa kapin 5 ka mga individual kinsa nalakip sa mga persons of interest sa pagpatay kang Barangay 3 de Mayo. Kapitan Oscar Bucol Jr. ang ilahan nga gipasabpina. Sumala sa NBI 11, mo report ang mga individual sa ilang buhatan aron nga mapresenta ang ilang bahin kalabot sa nahitabong krimen. Dugang pa nga nalakip sab sa gipasabpina ang individual nga gilang si Silvestre Derecho nga nag-uli sa pitaka sa kapitan dihang nahitabo ang krimen. Dugang pa aduna nay pipila ka mga CCTV footages nga nakuha ang NBI 11 gikan sa mga area dool sa crime scene. Gipaniguro sab sa buhatan nga ilang ginabuhat ang tanan aron nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa kapitan. Personal nga gitunol sa probinsyal nga kagamhanan sa Davao de Oro ang cash assistance alang sa Cebu Province niadtong Disyembre 2 ning tuiga. Mukantidad sa 4.5 million pesos among cash assistance nga nakatakdang ipangapod-apod sa 11 ka mga LGU nga apektado sa mga katalagman sa Cebu Province. Tig 500,000 pesos ang nakatakdang madawat sa 6 ka mga pinakaapektadong LGU nga moa ang Katmon, Madridejos, Daan Bantayan, Bogo City, San Remigio ug Medellin. Samtang tig 300,000 pesos ang madawat sa laing 5 ka mga LGU nga mao ang Sogod, Santa Fe, San Fernando, Tabuelan ug Borbona. Mapasalamaton sab ang provincial government sa Cebu sa pagtabang sa mga probinsya sa Mindanao aron nga hinay-hinay nga makabangon ang probinsya sa nahimong epekto sa maong mga katalagman. Ug mo kadto mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV. Sa Bago, Pilipinas.